this might be the best day of my life. Like literal nga tanang mga events nga ako ang gipangatinan, this might be my favorite so far. And I think mo agree sa the mga fellow blooms nako. But anyway, thank you so much sa Cafe Conchita sa usa ka nice nga venue nga mo ang giatenan karon. And also kani nga panagtapok is kalit-kalit rin ni si Ja. Okay? So and also thank you so much Doc kay gitaga ako nimong chance nga mahimong host diri nga event and also being a game master, like literal first time ni nako tanan guys, to be honest. And tanawa raman amo nga mga highlights sa mga games, so let's go. And then paghuman sa games na niabot nga news sa amoa, and mao ni nga video guys. Sige, bola! Gusto ba? Bukol na siya? Alam. Kanang. Uy, kanang. Sorry guys, kay. Uy, kanang. Nay. Asa na kapitin ka naman. Hindi daw siya. Saan mo lang pag-expect? Ingani mo ganyan guys, ganyan, di ba? Nag-expect mo tanga, di ba? Naminaw na siya, ganang, ganahan ako nga kanang, mas kanang, para tani na ito ba, niya kay, bago na siya ni Charat, nga kanang, hindi daw siya mga dayon, mga importante. So, ako ni kay, ni anak, di ba ni anak ko nga, importante nga kanang, kuan, kanang, ato ang presence, kanang important, di ba? Yes. Hindi kanang, presence nato sa blues, ang importante, kanang dili ang, isa-usa pa na, di ba? So, wala kanang, okay na mo, sorry guys. Actually, ako yung try akong best bitaw ko. Kasi like super, try. Mate, marak mo day ko. Ano yung tinood yun, iba? Kanang, ikan di ko na opera, di ka po yung ko niya, ako kinigyari kaya na. Thank you Doc. Kanang, kung magod ka na, kung makita po, maka-experience, punta-punta ako kanang. Hindi ako kayo, wala, ingog na kita. So mo to guys, di daw mo daw yun namang special guest. So sad. Pero okay lang. Joke! Hoy! Operahan ka mo ron! Yes guys, among special guest is one of the members of Bini, si Bini Colette. Yeah! Grabe kayo, guwapa ha kayo sa personal guys. Like, ginoo ko! Pero behave lang ta, behave. Kaya basi maoperahan ta, walay anesthesia daning oras sa matot pang ni Doc. Then mo to gidagaan ko og privilege nga mo message ni Bini Colette. Daghan na kadyon nagka scrabble na niya ako mga words. Wala ko kagets akong nabati jud ani like literal, and also gipakanta sad buko ni Doc, and then na-happy sad si Colette, and privilege na kadyon ni nako. Like, for real. Like, guys, wako katuo sa akong kaugalingon. Like, makakita ra ko nila sa Facebook, sa TikTok, bisag asa nga platform sa social media, even sa TV. And then, karon dagaan kong privilege nga mukanta sa atubangan ni Bini Colette. Like, grabe kaadyo, guys. Privilege na kaadyo ni. Baalain lang ko ninyo OA, basta mo niya akong feeling. And also, nasa ni hatag og message si Ma'am Marilyn, and also, emotional kayo si Ma'am diring iyang message ni Bini Colette. To finally, Yay! really inspired us. It was just like
syempre guys, nagkaon na sad pud mi. Dili jud ni mawala ning kaon sa ako ang mga video guys. Kailangan na adjud kaon. Like kini jud, mao jud akong favorite pud nga part. Busog jud ko dani guys, like to be honest. Grabe ka jo, kaon gyud kayo. Time lapse na pero dugay na humanda na ba. Mr. Storya pod. Ay no, busog jud ko danang daima ba. And then, nasa yung mga paraffle ni Doc Judy. So, shout out Doc Judy. Kami pa lang fake na ng mga raffle. Non-touch. Kasi ba ni, menstrual patch fast eating. Lawad, listen na rin kung ako dyan na. O, gidugo. Sige, tananalig. Para sa mga gidugo. Okay. I worry about it. Joshua! Kaya namin na binili mo na Namuot ko kay kadaghan kayong mga prizes nga no menstruation patch pa dyan ang ako Pero thank you so much Doc sa premyo. And also mag-message day po dani si Bini Colette. So di ana guys. Yun si... Thank you. Ay, so man ko Okay ba mga fans ang bilis sa Yolo. Okay lang. Joke lang, alam ko. Okay lang. Maulaw magpuloy. Thank you kaayo. Familiar kayo na ako ang uban sa inyong mga now. Nakita na ko ang uban na sorry. Familiar na ko ang uban. Apil ko sa mga kuhan. Thank you sa pagdo. Mga defenders. Pamalit mo daghan diri ha. Kaya ano namin halin. Sarot. Buong ko. Ipagutom na. Wala. Okay kaya. Ayaw i-serve ang pagkain. Yeah. Kaya sila dito. Hindi ipagutom ito mo. Di, busog ka. Igutom ako. Account to. Yes. Sige na. Nagkaon na kalab. Buong. Wala kayo guys. Ito, salamat sa pagdong. Yay. Mag-enjoy mo. Yes. Sa the night. Oo. Mag-picture-picture tawag yan. Yeah. Pero dili ko siya. Pag-uso lang ko siya. Sorry. Yeah, Di behave ko, babe. Thank you. Thank you. Okay. So kasabot na mo nga nung this might be the best day of my life. So literal dili lang siguro pod ako pati sa ako mga fellow Bohol Blooms kay nakakita na juming Bini Colette in person. Like super rare na kaayo ni nga event nga naay usa ka member sa Bini ang ni-attend sa muang party. Like wow, grabe kayo. So, thank you so much sa mga families ni Bini Colette kay nisugot mo nga mo-attend siya sa muang event. And also, thank you so much sad kang Doc Judy kay si Jajay nang usog jud nga nakikuan dyan siya sa mga families ni Bini Colette. And also, yes, mostly yung mga naadiri guys, galisod sila tulog jud, like literal, gamata, galatagaw pa dyan ilang utok, like wala sila katuo nga nahitabo ning adlawa. Like nakakita dyan ming Bini Colette. And yes, another core memory dyan ni namo. And we were hoping nga dili ra ni kausa ni nga higayon nga makakita mi ni Bini Colette diri sa Bohol. Like unta naapay sunod nga higayon. Hoping. And maybe nara siguro ko'y last word nga ako ang ingon dani before mag-end ang video. It's so nice to be a fanboy.